Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga kiningging harian sa Dios nga kanunay natong gihangyo panahon na mangadsi tas amahan namo nga moingon ta mo abot kanamo ang imong sumpay na Thy kingdom come. Mo na atong kanunay ng isulti. Pero wa ta kayo kasabot ug unsay paagi nga ang gingharian sa Dios moabot nato. Inigabot ang gingharian sa Dios atong kinabuhi unsa may mahitabo, himuon ta niyang santos, himuon ta niyang balaan, gilingay mong tupad. Na gusto kang masantos, sige, na. Kay kasagaran ra ba nato magsigig ingon mo abot ka namo ang imong gingharian pero dili gustong masantos. Moingon pag yun gani ng uban, ay lisod kayo pag santos pa dire. Lisod kayo pag binuotan. Ana. Aw sige, pag yawa-yawa diha. Di man kakagusto mo santos, ang opposite ana ang pagkayawa man. Muna gitudloan ta ni Hesus unsaon paglihok sa gahom sa Ginoo aron ang gingharian nga atong gipangandoy nga naa ang kalinaw, kalipay ug kabalaan nga dili mohunong kanang gitawag nato lasting peace, lasting happiness, lasting holiness mahitabo sa atong kinabuhi. Matod pa ni Hesus, huna-huna agid ninyo ang liso sa mas lisos mustasa, huna-huna sa ninyo ang igpapatubo sa kanang masahon nga harina. Unsa man na sila daghan, dako o jutay unya gamay. Jutay o gamay, mo ginay sugod. Gamay kay ang liso, jutay kayo ang igpapatubo. Pero kung ang liso nga gamay imong itanom sa yuta, ang gamay ng igpapatubo imong isagol sa imong masahon nga harina, makakita jud kag epekto. In short, ayaw pangitag dagkong butang kung dili atiman na ang gagmayng butang. Gagmayng butang. Sama anang kilay, gamay kayo, atiman na, dili kay laruton lag ditso. Kanang cells in the body, ayaw patya, pinaagi sa mga bisyo. Kanang imong reproductive cells, egg cell, sperm cell, i-appreciate. Ayaw ipapilit las kondom, patyon lang sa mga pills, kay wa na gini mo na-appreciate nga gamay ra jud kay na. Pila ra gud ng egg cell, pila ra gud ng sperm cell, microscopic ang iyang size. Pero tanawa ka ng imong tupad is made of one egg cell and one sperm cell. Gilingay mong tupad, inagikan ra ka sa sperm cell o egg cell. Ina ba? Di na hapit makita, microscopic na. Og imo nang tan-awon sa imong mata, di ka kakita by your naked eyes. Pero look what happened na anas imong tupad. Oh, di ba? Awa mo malipay. Maunay trabaho sa kingdom of God. Nya unsa man say gusto ni Kristo na mo'y hisgutan sa atong unang pagbasa. Unsa tay hisgutan sa unang pagbasa? Mga asawa, tahura, sunda inyong bana kay kana gikan sad na sa sperm cell og egg cell. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa kay gikan sa na sa sperm cell og egg cell. Pasabot ba? I-appreciate ang dako kay gihimos Ginoo nga gikan sa microscopic parts karon gitawag na nimog bana, gitawag na nimog asawa.
Dili ika maoy otor ana asawaha ka aron imo lang ginang kasab-an nagdritso ang imong bana yaw-yawan og sigihag saway. Dako kaing porsyon anang imong bana nga dili imo, ikaw sang banaha ka, yanohon lang na nimog singhag, yanohon lang na nimog ilad-ilad ang imong asawa. Dako kaing porsyon anang tawhana nga dili imo i-appreciate na. Niya unsa may gamiton sa pag-appreciate nga mo'y patubuon sa bana o sa asawa, ang gugma. Mausan may atong patubuon sa matag usa, ang gugma. Ang gugma hapit sa na dili makita, pero imo na nang i-act out words, thoughts, words and actions, kakita jud kag bungas gugma nga makaingon sa ka, ala, amazing. O, di ba? Kinirong atong simbahan. Kanilang usang atong simbahan ba mutan-aw ka dinhis palibot. Ikumparar nato katong saan nato pagkumparar. Katong kapilya pa diha sa Atbang. Diha man kuno to inyong kapilya wa man ko kaabot ato. Pag-abot nako dinhi naman ning simbahan. Ikumparar ko no atong kapilya pa diha 2013 nga maoy pag deklarar ani nga parokya September 5, 2013. Nya tan-awa ang nahitabo karon ba? Unsa nung pitsaha? October 29, 2024. Practically naa sa mga 11 years. Unsa may nahitabo ron? Ninindot o nibati? Kusga? Unsa may hinungdan nga ninindot ni? Ang atong paghigugmaay. Ang atong paghigugmaay. Daghan ang nahigugma nato dinhi. Apil ng ato mga online parishioners. Pagpaka nato ang nahigugma kanunay. Praise the Lord. Og tungod ana, nakakita taog nindot pagtubo sa community hastang ato mga structures ni tubo. Nagpasabot ba nga mohunong na taghigugma? Sama sa kahoy, matod pa ni Kristo, magsigi ragid siya pananga, siging sanga, hangtod nga daghan ng mga langgam pwede magsag, daghan ng mga tao nga pwedeng mo pasilong kay gikan atong gamay kayong landong midako mag-anam og tubo. Sige lang yun. Muna ay gid mo hunong og palit og slat. Maminghoy ra ba ding mga naong kanang kon ba kanang slat ba? Ay mo ana din. Nasad kasud lagi yung slat. Makasud gid na iyang slat dayon ini-explain. Wa man gitay lain nga dinis atong parokya sa relasyon nato nga ma-express nato ang atong gugma sa akong style kana yung pagpalit og slat. Busa ka bo mga slatters, congratulations. Pakpakan nato ato mga slatters. Nagidaga mangutana pagyapon ako, Pader, unsa gito nang imong slat? Pastilan na sa ninyo, dugaya sa ninyo makasabot. Ang slat ba, donisyon na siya, padong din simbahan, atong gitawag og slat. Menta na, taroy project, parehaning atong kumbinto. Iabot ni Rog 45 million ang ato ng gasto, ani tanan. Murag inana ba, wapagin na ito makwinta in details. Sige pa mang trabaho na, pa'y ginagma yung trabaho. Ako na, nas mga 45 million, ato nang gidivide into slots nga tag 500 pesos. Mo nang sige patarog baligya og SBF dag 500 pesos. Imagine na mopalit ka ko sa kaslat 500 pesos and you will become part sama sa usa ka kahoy ba daghag parts. Nahimo kang part nga natukod ang building nga worth 45 million. Adi ka malipay? Sama sa kahoy ba? Kanang kahoy. Daghan kay nagagmayng parts. Gikan sa iyang panit,
sa iyang mga fiber, hangtod nga to sa iyang mga gamot, gagmayng gamot. Pero kada part ana nakatampo nga makaingon ta, wow, kanindot sa kahoy. Di ba? Sige, lingi nga imong tupad. Yung napila ka slots imong natampo. Yung na ba? Napila ka slots imong natampo. Kanang wa mo lingi, klaro, wa gid nakatampo. So sugdi na ninyo karon. Sugdi. Og kining atong pagsigig tampo sa katilingban, sama sa daning atong si Tio MM, og makakita na ta og igong gidak-on sa amount, musugod na tagpanghimo sa atong mga balay. Kaya atong si Tio MM nakuhaan naman to sa atong September 8 o October 12 na mga kasaulugan. Medyo gamay pa ang nahibilin karon, sige patagbaligya. Si Tio MM tag 100 pesos lagi na, pero ang atong tumong mutukod sa tag mga 11-61 ka mga balay para sa atong kabus kaayo nga mga kaigsuonan. 61 ka balay, 100 pesos nimo makatampo na ka sa 61 ka balay nga ato niyang pagatukoron nga ang budget sa kada balay kay pinobre man nga balay, pero mura nagbulawan para sa mga kabus kaayo. Mo average og 40 to 50,000 ang budget sa kada balay. Imagine lang na ninyo, ha? Di mo ka-imagine. Anong di man yun mo? Ako ang kayo mo skalipay nyo mga nahong, no? Kanang gana lang, tutok lang. Tungod tingali na sa man, tungod sa kalipay o tungod kay wagid mo ka-relate. Ay, malipayon tayo kadaghanan. O na, tanawa rago ng mga tao nga nibunga na ang gingharian sa Dios diha kanila. Sa mas magtiayon, banag asawa nga nagtuman gid aning sugo. Ephesians chapter 5 mani nga niingon, asawa tahura og sunda imong bana higugmaa og ampingi ang imong asawa, kanang gasigig buhat ana unsag mga naong malinawon, malipayon, og ang kinabuhi nila makaingon kita santosonon. Pero kanang asawa nga magsigig pangasaba sa bana hapit kada adlaw, makig-away gyud ang bana sa kusmod sa kaignaong singhag sa dayon. Mao na gid ilang puy-an from day 1 sa ilang kaminyoon hangtod na lang karon tanawang mga naong mga kusmoron, no, niya stressed ang mga naong niya, murag mga yawa ang mga batasan, hastang ilang mga anak mura sa giyawa ang mga naong matakdan man, hastang mga sanga niya dayog reklamo padir nganong naingon ani man ni akong mga anak. Nako, ipangutana pa na, di ba? Ikapangutana pa na nga perti nimong yaw-yawana niya karon ang imong anak perti sang musukol nimo, perti sang muyaw-yaw, imo pa nang ipangutana. Nag-antos mo takog, tribahom takog, sigim takog, paningkamot para mabuhi sila. Mga wana man ni batasan nga nanagko na. Ay, may imong gitanom. Katong imong sakripisyo pagtrabaho, basta igwa maapilig Ginoo. Ang yaw-yaw, niya mamuyboy pagyog ka, kamo, wag mo din trabaho-trabaho, tapulan kayo mo, gadagkulan na inyong mga kaon, mga animala mo, punaan pagyog mga pistiha mo. Anak. Nya ikaugma hapuhap na sad aniday ana ikaw sunod sa kanod kusi na sad unsaon pagkapurma na mura kag tanom nga imong gitanom pagkaugma imo na sang giibot nya ugsok na sad tarong-tarongo na sad nimo igong nalaos og sugod imo na sang bubuan sakyo na imo na sang ibton kay naglagot ka mobunga ka na, ha? Dili mo na ingos Kristo ampingan, sigihan gyud masa, sigihan gyud og atiman hangtod mulig-on na gid na siya. Ayaw usab-usaba imong desisyon. Asawa, ayaw usba imong desisyon sa paghigugma o pagtahod sa imong bana. Permanente ha, aron mo tubo.
mga bana, ayaw usab-usaba imong desisyon sa paghigugma o pag-amping sa imong asawa. Permanentiha. Karon hinon, adto naman nun mo amping sa silingan. Adto pa mo amping sa mga hayop ka na mga pets. May kay mo hapuhap sa iro, tila-tilaan, pang dila sa iro. Yan, nakatila ka sa imo. Lain na sa paminaw. Nakahapyod-hapyod pa ka sa naong sa imong asawa o sa imong bana niya. Nagkiskis ka na niya. Oh, atos iro, ay, papi, kiskis pa. Tila-tila sang iro. Nya, ang bana wa gyud mahikap, ang asawa wa gyud mahikap, ang anak wa gyud mahapyod, wa mahagki. Atos iro kasighaw. Sa naman taon mo? Mo nang pertin yung sa oras iro. Ang iro na magsigig baiid nimo, yang imong asawa kasigig paghot, dias daplin. Nabali, ang asawa na murag iro. Ang iro na murag asawa. Di ba? Pagbantay ta niya, nang nindot kaayo magkahiusa kita basta ampingan nato ang gugma diha sa pamilya o diha sa katilingban. Mabitan ang kana sa mga taong kusog kayong mutuman sa sugo sa gugma, kanang tinuod yung nahigugma siyang isig katao ba, di sad na siya mahadlok. Way kahadlok nga mubarog sa kamatuoran nga iyang gibarugan sa iyang paghigugma. Para nako, kung mupili tag mga pilionon karong panahon sa eleksyon, tanawan ng mga tao kana mga kandidato, kandidata nga wa mag-usab-usab sa ilang mga desisyon. Kana bang kung unsay iyang gidesisyonan sa una nga nailhan nato siya, unsay iyang baruganan, mao ginay iyang gibarugan hangtod karon. Wa magtakli-takli, kana bang gitawag natog balimbing o kaha mag-usab-usab siyang baruganan. Kaniadto supak siya ani, karon uyon na. Kaniadto uyon siya ani, karon supak na. Mga wa nay baruganan, mura na silang mga tanom nga gibalhin-balhin, balhin-balhin, di na kabunga, wa gid nay bunga. Og labaw sa tanan, pilion nato ang mga kandidato o kandidata sa atong nasod kana bitang gasunod sa pagtulunan sa Ginoo, labi na ginang pagpangalagad nga way pagpangayog bayad. Ilhan man na nato gyud sa ilang kinabuhi nga magpabilin lagi na silang kabos, ordinaryong tao, bisan pag magkupot na silang dagko kayong katungdanan sa katilingban, di gid na mga usab kaayo ang ilang lifestyle, ang ilang mga balay, ang ilang mga sakyanan, ang ilang mga alahas, ang ilang mga naong normal, pero ang ilang binuhatan makita nato na bisag asa tamutan-aw na agyoy nabuhat nga kaayuhan. Pero kana ganing mga opisyal nato sa katilingban nga iniglingkod palang pila palang katuig tuana porti ng nindotag mga balay, nindot kay mga sakyanan, nag sinaw-sinaw, nagmaayo, pero ang katilingban nagkaga. Ang ilang giaragaran nga katilingban wa lang gyapoy kausaban, nag-anam na og kagusbat, ato na nang hunongon pagpili, ha? Kay wa nay gugma, dili na kapatubo. Karon tan-aw niyo sa atong nasod, unsa man nag-anam og kanindot o nag-anam og kaguba. Kita man gini as ubos, kita man gini adinis ubos, atong tan-awon nag-anam bag ka-relax ang atong financial stability o nag-anam tag-karatol kay minus na kay atong financial capacity. Nag-anam bag ka-relax, ka-stable ang atong peace and order sa atong katilingban. Makalakaw-lakaw ba ta karon nga dili kayo magpanglingi ug wa bay gahupo nimo dias kilid. Relax ba ang atong mga balay? Di ba ka magpanagana nga naaw niya musaka, mulungkab niya patyon hinuon ka? Nagka-relax ba ka sa imong anak? Di ba ka magpanagana basig gidaanan na dito sa suyupanan? Nangawagtang na batong drugas nga murag nagbaha sa una nga itinda murag lag isda. Ato nang analyson
Kay sige tagpili, sige taggastog dagko, pero wa patubua ang tinuod nga gugma. Gugma alang sa kalinaw, gugma alang sa hustisya, gugma alang sa kaangayan og labaw sa tanan. Gugma alang sa kabalaan sa kinabuhi. Para nako kita mga binunyagan, kitang nagsunod ni Kristo, ato ning paningkamutan. Ug ang prinsipyo nga atong sundon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang uban karon, bulahan kuno ang mahadlokon sa imong pangulo o sa imong superior. Sip-sip yun to the max. Pero malipay lang sa ko kay diha sa atong social media makita nato naagi mga pipila nga mosugot ra gyud prisohon, mosugot ra gyud patyon tungod sa iyang baruganan nga gibarugan. Muna usahay mamakpak ang mga tao anak nila kay moingon sana all. Pero di kay na sila daghan. Kasagaran mahadlok yun. Uy, ayaw tingog-tingog diha. Na, patay juga diha. Ay na lang, tingog. Ano? Ana man ta. Pero si Kristo, tingog yun. Giingnam, hilom, wa mo hilom, ilansang ka sa krus, nagpalansang. Ang mga apostoles, ang mga santos, ni tingog yun, nangamatay yun. Ang uban, martir, ang uban, torture, hangtod patay. Ang uban namatay sa sakit pero perting daghanang giagi ang kasakit. Pero wa gyud mag-usab-usab ang mga santos. Muna ato silang pasidunggan gyud no.